Let heaven rejoice and earth declare, and all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nining atong santos nga misa, uban sa mga pamisa nga gihatod dinhi kanato, atong i-appeal espesyal gyud nga pag-ampo ang pagkahunong na niining ato karon nga pandemic, coronavirus, na kini karong nakaplagan nga mga tambal para isumpo niini, mahimo untang epektibo aron nga mahunong na ang atong enhanced community quarantine ug alang usab sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Dios, kinabuhi sa mga magtutuo, himaya sa mga mapaubsanon, o kabulahanan sa mga matarong, patalinghugi nga mapuanguron ang mga pangaliya sa mga nagsampit kanimo, aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatagon, matagbaw unta kanunay sa imong kabuhong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagparidayon pagkaylap. Si Bernabe o si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes o si Saulo. Usa ka adlaw niya na, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mao'y hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo, ug ibandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo, ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia, ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamena, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nason. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nason. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan niya.
ipadanag unta nganhi kanato ang iyang naw. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta, diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdayeg unta ang imo ang tanan ng nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagmando ka sa kanasuran diha sa katahong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agapon. O Diyos, magdayeg unta ang imo ang tanan ng mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdayeg unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdayeg unta kanimo ang tanan ng mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Unya si Jesus misulti kusog, ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe o dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako o dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang Amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayeg ikaw, O Kristo. Daghang pagtulunan karon nagihisgutan ang Ginoo dinhi sa atong Ebanghelyo. Ang una nga niingon siya diri nga ang mutuo niya mutuo sad sa nagpadala niya nga mao ang Amahan. Kaduha naghisgot pud siya nga mianhi siya isip kahayag sa kalibutan, dili kangitngit. Nya ang ikatulo nga ang muhukom nato dili siya kung dili ang iyang mga pulong. So kung mudawat ta sa iyang pulong, ang hukom sa Dios nato mao nga makasud tag langit. Nya kung musalikway ta sa iyang pulong, ang hukom sa Ginoo nato nga adto tas kangitngit na mao ang impyerno. So pila ka kabuk nato karon ang ganahan jud kayong mo dawat ug mosunod sa pulong sa Ginoo. Pila ka kabuk. Naarabay daghan kay nato gusto lang mo dawat sa pulong sa tao, pero sa pulong sa Ginoo ganahan kayong musalikway. Kamo diya, kumusta man mo? Ganahan mo musalikway o mudawat sa pulong sa Ginoo? Amoy tingog.
So, sagdi lang, di gitingali mo ganahan. Ang unang pagbasa, gahisgot nato sa mga tao nga kusog kayo mudawat sa pulong sa Ginoo. Sila si Barnabas, si Saulo, o uban pa na mga tinunan. Nya sa dihang midawat sila sa pulong sa Ginoo, bisan asa sila ipadala, bisag asa. Murag dali kay sila makabati ba sa pulong sa Espiritu Santo. Ako murag maglisod pa mga ni kong paminaw sa Espiritu Santo, pero sila dali kaayo makabati. Gamitin sila ning kalit og sulti ang Espiritu Santo nga ipadala si Barnabas o si Saulo ngadto sa maong lugar. Ila sa dayong gisunod. Mao na nga karong panahon na galisod kita aning niyang kahimtang karon aning pandemic. Kasi ako nasayod man jud ko nga naa man jud gisulti ang Ginoo aning nga solusyon sa sinugdanan pa lang ani ba kaning niyang pandemic nanay gisulti ang Ginoo. Pero hasta tingali ako, hasta ang ato mga leader simbahan o leader sa gobyerno sa tibuok kalibutan, wa lang yun maminaw. Mao na ang resulta karon minglamay nig maayo nga mikalas na og hapit na mo 300,000 ka kinabuhi tibuok kalibutan nya nakaapektar nag mga hapit na mo 4 million ka tawo. Nya ning lanat na taog pila na ni kabuan January, February hangtod karon. So pila naman ni kabuan atong siging kuan tago sa balay. Basta mga 2 ka buwan tingali no kapin. So tungod ni kay di kay ta kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo nga mao ang kahayag, mao ang gahom, mao ang tambal sa atong kinabuhi. Healing, guidance, enlightenment, light o power. Mao na ang pulong sa Ginoo. Mo na ingos Kristo, di man jud ko muhukom ninyo kay ang akong misyon mao man ang pagluwas. Pero kung di mo maminaw sa akong gisulti, ahukman gyud mo. Dunay condemnation para sa dili mutuman. Nya mao na ni ron ang kalibutan kay wa naman tay tuman-tuman kay pulong sa Ginoo, panagsa naman lang kaayo. Mao ni karon ang kalibutan nakadawat og condemnation. Kana bang absence of God's power dinhi sa atong inadlawng kinabuhi. Una, kanang pulong sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pila kamok nato karon ganahan kay ana. Bulahan kamong mga kabos. Okay, pila man kamo dinhi nambong pulos mong kita kabos. Ganahan mo aning kabos. Oh, wow. Kami mga pare, amot lang. Sila mga government officials. Sila mga businessman, labi ng tag-iyas ibi-isibiin. Ganahan sila na mahimong kabos. Nya kung dilitaan ni mo dawat, unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo nga nag-ingon, nagdala ako og maayong balita ngadtos mga kabos. Di ang resulta kay di mo ganahan mahimong kabos, pulos daotang balita ang atong madawat. Muna linibakay, sinawayay, ginubatay, siging himuan ng mga immoralities, drug addiction, corruption, sindikato, mga terorista, kay pulos ni sila mga daotang balita, kay pulos man sadta, dili ganahan mahimong kabos. Nya usa itong buhaton, siging pangitag kwarta, nya gasigi na tag-ilog sa kwarta mo ng corruption, prostitution, abortion, tanang syon. Mahitabo na. Mga bati nga syon ba? Yang resulta, consumption, depression, mao na resulta ron. Tungod na sa atong paglikay anang pagsalikway anang pulunga, bulahan kamong mga kabos. Pagkaninduta des pulong sa Ginoo. Ako lang ning gihisgutan kay kani kong mga modelo nato sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, kani mga apostoles, kani gihisgutan sa unang pagbasa. Maumangod ni sila ang nagpuyo sa kinabuhing kabos. Nya kuan na
Pakita din as kinabuhi sa mga santos nga nakahatag og dagko kayong contribution nga positive sa kalibutan. Panalitan mga Franciscans, Dominicans, kaning mga Jesuits, kaning mga Agustinians. Minsan lang tagpipila ba? O panilabot sa mga community, sa mga madre, mga religious, kanang mga Salesian, silas Don Bosco, kaning mga Vincentian, St. Vincent de Paul, kaning ilang mga communities karon mao ni ang ga-operate sa kalibutan nga nakahatag og dako kayong contribution in academics, diri sa development sa kani-ganing technology hangtod pa sa atong culture ug sa atong enhancement sa atong civilization. Unsa may ilang gipuy-an aning mga tawhana nga niepekto ani karong 14 ninduta nga mga developments ang kakabos. Naminaw sila bulahan kamong mga kabos. Ikaw, yawa man lagi na makabos ang Franciscans pader, ang mga Dominicans, ang mga Agustinians, mao lagi na sikreto. Kay kung nagdinato pa sana sila karon, magsige na sila rong abusar, kanang mga kwarta ni sood nila mga donations o mga pamisa o mga income nila sila mga universities, ila sa nang bulsahon, ya di na nila ihatag ngadtos mga kabos, muabot sang panahon nga silutan punta. Ang botong, sige pa ba sila naghatag ron? Basta sila si St. Francis sa una, sila si St. Dominic, sila si St. Agustin, sila St. Ignatius, o uban pang mga santos, wa gito sila gisod silang bulsa, ang tanan nilang nakita, gihatag yun ngadtos mga kabos. Kung kitang tanan, ingon ani nagbatasan, nga dili na ang kwarta mao'y atong gimahal, kung dili mauna ang kinabuhi sa atong isigkatao. Nya andam tang mahimog yung kabos aron nga ang mga kabos dili malupitan maayo. Naadayon ang kalinaw, naadayon ang healing, naadayon ang power moabot sa atong katilingban. Wala sige, di na lang tamutan-aw sa kalibutan kay makapa-discourage man no. Ato na lang tan-aw ng atong kaugalingon. This is a personal commitment. Sa dihang si Mother Teresa of Calcutta, mikumit siya nga mupuyo tipon dito sa mga tao nga poorest of the poor dito sa Calcutta. Iya tong personal decision. Paghimo niya ning maong decision, ang Ginoo mibukbo dayon og dako ang grasya niya nakaron ang iyang community nakahatag nagdako kayong positive contributions ngadto sa kalibutan ilabi na gyud sa mga tiguang nga masakiton nga wa na intaway nagatiman og sa mga bata nga giabandon, mga orphans nga mga bata. Dako kay siya natabang ngadto sa tibuok kalibutan. Iya tong personal decision. Nakaron unsa may imong personal decision, magpakadato ka, magpakakabos. Kani pala nga aspeto, di anato hisgutan ang nindot na sad kaayong di lang na ito i-elaborate, pero usa sa gisgutan sa pulong sa Ginoo nga di sa taganahan kaya pumudawat kanang niingon nga higugmaa ang imong kaaway. Ana, di kita ganahan ana, mao na karon porting inawayay nato. Ako na lang tiwasan sad kung ikatulo kay mao sad ni siya nakanindot sa gayo kanang niingon ang Ginoo ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ganahan mo ana, kanilang sang tulong. Sige, paghimo kunog imong personal decision karon, ay na lang i-appeal ng uban. Ay na lang pag-ingon nga, ay, Padersiano lagi, human lagi na. Ay na lang na i-appeal sa Padersiano, no? Or kinsang paria diha imong tan-awon. Ikaw ba? Imong personal. Ako sad, di na lang sa kumutanaw nga, nganom lagi ni akong kaubang pari, nganom lagi ni Sikuan. Ay, di na lang, ako na lang. Mutuo ba ko sa Ginoo? O musunod ba ko sa iyang mga pulong? O musalikway. Nya matag higayon nga musalikway ta, ibawa na to, gikondem ta sa maong pulong. Gisilutan ta sa maong pulong. Nga naman, kay kanang maong pulong nga atong gisalikway, mao kana ang tambal, mao kana ang kahayag, mao kana ang gahom, mao kana ang kaluwasan. Pagkaluoy nato, kung nagsalikway ta sa gahom, sa kaluwasan, sa tambal sa atong mga sakit, o sa giya sa atong mga lakang matag adlaw,
murag kita mo ipinakauyamot nga tao kung musalikway ta niini. Muna, mga igsuon, uban sa mga santos, uban sa mahal na Birhen Maria, maghimo kita og personal decision sa pagtuman o pagsunod sa mga pulong ni Jesus. Kay iya natang gitagaan niini, available ni 24/7. Ato karong himuon ang atong pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang kahayag sa kalibutan mao si Kristo, pinaagi sa iyang way sukod nga paghigugma kanato og pagluwas. Busa mo dangop kita sa ato mga panginahanglan ngadto sa Dios diha sa pag-ingon, Ginoo dan-agi kami. Ginoo dan-agi kami. Halang sa simbahan, nga sa kanunay mamahimo siyang buhing timailhan sa gugma ug kaluoy sa Dios, labi na sa panahon sa kangitngit sa atong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa mga nasod, nga ilang protektahan ang kinabuhi sa mga inosente ug sa matag tawo, nangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa atong katilingban, nga ang gugma sa Dios magdala sa kalinaw sa atong kasing-kasing, aron kita magkahiusa. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang ni adtong mga nagantos sa sakit, nga pinaagi sa gugma o grasya sa Dios, mahupay sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kaduganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na kita na sila sa kang Kristong kabanhawan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dan-agi kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining amo mga pag-ampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayag ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santo sa simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining sakripisyo, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios, itugot na ngamuyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, sa ingon magbuhat unta kami subay sa kahibalo niining maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong simba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, tinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, matagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarikas akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ampo kita, Ginoo, patalinghugi nga mapuangoron ang imong katawhan ug himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Biyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang divine power o Diyos nun nga gahom. Niya mulihok ra ni siya kung ato yung duwaton kanunay ang pulong ni Kristo ug atong sundon dili ang pulong nga sukwahi niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.